Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Imposamos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabustong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigi po niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy padayon makig-uban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Sabado, pizza 26 na. Nining buwan karon mahigala sa Abril, tuig 2026. Straight to the Sa point. gihapon, natagantag pagtagad ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhilamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban, nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas tumaискutanan karong nga buntaga mga kaigsunan. Silyado na ang lungon ni Pope Francis isip pagpangandam sa lubong niini karong adlaw. Straight to the point. Ang sagradong rites of sealing gihimo sa usa ka pribadong seremonya nga gitambungan sa mga Vatican officials o pipila ka mga sakop sa pamilya ni Pope Francis. Straight to the point. Si Pablo Virgilio Cardinal David mo'y nanguusab sa paghalad og Santos nga Rosario alang ni Pope Francis pag-abot nini sa Vatican kagahapon. Straight to the point. Gahapon sab gihimo ang usa ka Requiem Mass alang ni Pope Francis nga gipahaluna gipang nguluhan mahigala ni Arsobispo Jose Palma sa Cebu Metropolitan Cathedral. Straight to the point. Kini sa ato mga sukintig paminaw. O nakasimba mo kagahapon kay kinini ang mga simbahan o diri pod mahigala sa may Redemptorist Church o sa may Santo Niño Cathedral o guban pa. Naadha gipamutang ang imahin o katong picture sa Santo Papa. Ibutangan la og bulak inday no. Katong paghatag og respeto no kay wa man dinhi mahigala to aman sa Roma gyud ang actual gyud nga lawas ni Pope Francis, but ang mga simbahan dito Sugbo ang pipilan ini doon na gibutang imahin or picture ni Pope Francis. Naay mga pictures no og mohimong maduol mga higala no atol mga kaigalaan sa human sa Santos nga misa or human mahigala sa mga kalihukan sa simbahan. So naay mga pictures dool sa altar paghatag og respeto mga higala ni Pope Francis. Straight to the point. Samtang sa laing mga balita, 5 ka mga lugar sa Central Visayas ang girekomendar nga ubos sa yellow category sa election areas of concern tungod sa taas nga tensyon sa politika. Straight to the point. Apil niini ang Mandawi City, ang Dalaget, ang Daan Bantayan, ang Argao ug iuman ang San Miguel ug sa Bohol. Straight to the point. San Miguel sa Bohol, apil mahigala sa kinini ang areas of concern sa Kumilik mga suking tigpaminaw. Kato sa nagpagtagad lubutaga sa panuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan ang Commission on Elections ni hatag og exemption alang sa programa nga pagbaligya sa tag 20 pesos nga kilo sa bugas humay. Straight to the Ato point. ni tagag pagtagad mahigala kay ang pagbaligya mahigala diri man sa Sugbo magsugod, diri sa Central Visayas magsugod mga kaigalaan. Kining maong nga bugas, although moingon ta mahigala tan-aw na to unsa pag-implement mga kaigalaan og matod pa magsugod na by next week. So pinili ra pod ang mga sektor nga mahimo makapalit ining maong nga bugas mahigala nga taga 20 pesos ang kilo no. So atong pahimuslan na lang kining maong pagbaligya sa bugas kay kini mahigalang gisubsidize kini ato man pong kwarta
ang gigamit pag subsidize ining maong bugas. Straight to the point. Nganong ni barato na kay ato ng buhis ang gibutang diha Mahigala kay bisag unsa og kwintada sa usa ka negosyante di man madagyod mga higala ang 20 pesos nga bugas. No? Kay ang puhunan pa medyo lisod gyud bisag unsaon bisag pag NFA gani day. Ha? Ang NFA rice gud karon day ken. NFA rice ang gudaan mga higala medyo kinini ang og imong tan-awon unsa may namaligya bisag ganing NFA nga bugas mga higala. Di wa may 20 pesos ron, ha? So kung imong ipugos pa 20 pesos, pinaagi mahigala sa gobyerno nga mo subsidized, mahimong mapugos na. Pero ang pag-sustain na mo'y dakong pangutana. So muna nga, og mapatuman na, doon ka adlaw, tulog ka adlaw, o butanta next week, mapatuman na, unya mapatuman kutob sa mayo 12, way na lang, ito inyon ba lang ba nga, natuman yun ni BBM, bisag 12 ka adlaw lang. Kaya nguban mahigala masige magpangita sa bugas nga tag 20 asa na. Karon ang bugas nga tag 20 hapit na. Kay ang eleksyon hapit na. So ang katawhan mahigala labi pa din Sugbo mga kaigaan mo himuong pilot area. Ang mga Sugboanon, mga brightening nga mga electorate. Ang Visayas, kining Sugbo mahigala na ilaman ni nga mo tan-aw gyud mga higala og kwan. Og kutob sa mabot tong Sibya karon ako mong awhagon nga katong qualified kay una manghigala katong mga member sa 4Ps mamuto giunag define day katong mga senior citizens og katong mga single mom mamuto gi kuan nga pwede makapalit og ining maong 20 pesos nga bugas. Okay, ug na matuman ni mahigala bisag mapatuman lang og do ka semana kay ulog-ulog ba lang sa eleksyon yani kung man sa eleksyon balag mahuman na ni store. Anad naman ang taana nga kung ting eleksyon, bantay mo, kung ting eleksyon, ayohon ang kalsada, kung ting eleksyon mahigala, medyo... Anad naman taana, dili man na primero. So kini, atong sabton, nagsingabot namang eleksyon, nga nasagol ba, kininian, kaya bawa na bitaw mo? No, so, karon pahimuslan, tanan lang na, kaya naman, baligya man ang bugas nga taga 20, so katong qualified yung mapalit, atong pahimuslan ang panahon, kay ato man no? Ato man ang buhis, no? So sige, pero di man kunis makuan, di man ni ma-sustain gid ani bisag sa negosyantiha imong pangutanon, lisod ning i-sustain, no? Kay ang gobyerno magsigi og subsidized ini mga kaigalaan, unya ang buhis mahigala mo ibutang din ha. Wa nay project ang gobyerno mahimo ining kalakiha. Pero sige lang kung imo nang ikuan so mapatuman na. Imagine ka kung patuman na gikan sa ibutan ta lang Mayo 1 kutob Mayo 12. Ibutan ta lang ni store. So naay 12 days ka mapatuman, di ay na lang magkapahimos ka og 12 ka adlaw. So ako mong ahwagon, pahimos ninyo ng 12 ka adlaw, ibutan ta lang nga naay bugas balay ka og mamingawa na ang bugas wa namang eleksyon. Pero samtang na katong qualified, sige pahimos nila ninyo na total ato man ang buhis. Pero ang ibutar ninyo unya dito sa baluta gyud, kanang angayan o kanang naas inyong konsensya kinsay pinakaangang ibutang mo ibutang ayaw mong tuo nang tungod ka nakapalit og bugas kidat-kidhat to mga higalang kuan nga mo ni kuan na taha kay nakapalit magbugas. Tinuroy ato man ang bugas ato man ang buhis ang butang diha. Sumo ka na nga klaro-klaro lang kay gihimo man tayo ni mo raman ta mga higalag giduduaan sa tong kagulingong mantika. Kamo diha nasayod sad mo, duwa na sad mo kay kini mga politiko giduduaan man ta, Duwa lang sa mo din Kutob sa asa kutob nga abton kanang maong supplies bugas ra. Pahimusli og pamalit katong qualified nga mo palit mga sukid tig paminaw. Nya ayo mo pagdahom sad. Manage your expectation nga kuan ra. Tulal naman na. Anad naman ta mga Pinoy anak bantay mo og ting eleksyon gani ayohon ng kalsada do na mag-aspaltos kalsada. I-appeal na po na iad na po na kung ting eleksyon mo baratong bugas. Pero ang ibutar ninyo butuhin ninyo sa inyo unya nga mga baluta katong tinuod yun angayan nga ibutang din kana naa sa inyong kasing-kasing ay mo padaan ang mga lingla diha Straight to the Kini point. uban pa mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan sa kanunay
DYHP #1. Kani ato o karon, DYHP lagi hapon. Kay Diyos o ang natawan, mao'y akong nialagaan. Sa kalinawan mga drama o balita, ang DYHP na po na permi. Sa prinsipyo o komentaryo, wala panigid-igan, patas lang na pagserbisyo. O DYHP, sa iskolos sa daya sa inyong mga radyo. Nagulas mga balita, numero 1 sa lagana, ang DYHP na, kanalitas sa liganta, kauban ka, DYHP na, mga kasama. Laylayon ka, awitan ka, ang DYHP. Straight to the point. Straight to the At sa point. nga tagapagtagad mahigala ang report karon sa kauban on board sa patrol. O niya tagapagtagad mahigala kay Waman Spulaw Road si kasamang Jane Gallardo speakers ng linya. Ni amay nagpahinumdom nako nga tiwason ko no ang isyo ni Governor Gwen. Oho. Wa maapil na ko sa headlines dahil nalimtan dahil ha. At ang lagi katawa-katawa mahigala. Alita sa legitimate issues, no? Legitimate gyud kay lisod man kanang personalan mahigala. Kay kining vlogger mahigala ni Governor Gwendolyn Garcia. Personalan man wala ko tagda. Ha? Number 1, personalan dili angay tagdo. Number 2, di man sa public official. Lisod kayo mahigala nga mapananta ipaon-paon ni store, ha? Dili ta mo kaon ang paon. Arita sa legitimate issue mga higala karon taon ato ipadayon mga sukin tigpaminaw. Kini mo ang issue mga kagalaan, no? Pero in fairness mga higala sa pag adto ni Tulfo didto mga kagalaan sa kuan, itiwason tao sa tong sa South Bus Terminal o sa North Bus Terminal. Kini bitaw mo bayad ka mahigala, ginegosyo pa mahigala nga niyata sa richest province, pinakadato nga probinsya sa tibok Pilipinas. Wa gyud in taon mahigala astang kinini ang magwiwi ka og muoo na agi bayad taon. Pangwartahon pa gyud mahigala na mga pobre taon pod oy. Kana mo'y legitimate issue. Muna ato tagapagtagad ron niya ato pong patubagon mahigala sa kinini ang video pod katong pag-adton Tulfo atong pakitag balik mahigala portion unya dayon atong pa kita pod ang katong kang Governor Gwen nga ni adto pod siya ni inspection sa siya kay nasuko siyang Tulfo. Pag ko ka-take up ini mong issue mahigala adto pa ning before Holy Week, no? Ang uban nga mga kuan media naka-take up na sila. Ako na ulahi ko mga kagilan although na news na mo na SDYHP na mo nga page. Pero ako na ulahi ko nitungod sa kadaghang topics po nga tong isgutan. Karon na hinumdum ko mga higala kay gitirahan man ko ning vlogger ni Governor Gwen. Na hinumdum ko di aman dito oy legitimate issue, no? Aha. O kayon ta sa ning legitimate issue mga kaigalaan kay iya man kong giingnan nga basta di gani ka muhunong og panghilabot ni Governor Gwen. Di ko kuno sa muhunong kuno hatag og komentaryo sad nako. Kanang anak mahigala mo ra man kog imong gihulga nga sa to pamuhilom na wa nay maka-afford og komentaryo ni Governor Gwen kanang kalakiha kay mahadlo kan aning iyang vlogger kuno hay nga tirahan ka personalon kag tira. Di man ko mo kuan ana. Di ko mo kubit ana, ha? Di ko mo kubit ana arita may galas legitimate issue. Ha? Og imo kung sige tira okay lang, way problema. Asigihan ko po ni og discuss kini ni ang mga issues nga legitimate. Mao ra na ato. Ato ni tagad pagtagad mga higala karon nga buntaga ha. Tiwason ta ni karon mga kagalaan. Daghan kitag topics labot ani. Pero ato sad mahigalang i-play tong video nga si Governor Gwen moy ni adto sa Humani Tulfo si Governor Gwen moy ni adto sa terminal. Ato ni yus isgutan kay kon mo ni legitimate issue man ni mahigala. Laliman ka na mga kagalaag. Richest province ang probinsya Sugbo. Pinakadato ang probinsya Sugbo sa Pilipinas. Unya ang mga pobre nga moanha mga higala sa terminal wa gyud libre bisan og pag pangihi lang in taon og pangkuan pa wiwi og uo. Kalisod ani kalakiha karon buntaga tagan tanig pagtagad pero dili pa to sa i-check ang report ni kasamang Jane Gallardo.
Niining atong police report ini mga orasa kay dunay 23 anyos nga lalaking hubog nag-amok og namato og botelya sa niagi nga multicab. Isura ining kalakihasad mga kaigalan. Paminawon ta usa ang kompletong detalye sa report kasama mo sa balita, Radyoman Jane Gallardo. DYHP RMN Report. Radyoman Attorney Rufil, nagpahuwas na sa kahubog ang usa ka 23 anyos nga lalaki sa mabugnaong selda. Human kini gipadakop kay nagmaol og nanglabay og botelya sa niagi nga multicab sa may C. Padilla Street, Barangay Mambalinging, Dakbayan sa Sugbo, mga alas 6 pasado sa buntag gahapong adlaw. Ang dinakpa na ilhan nga si Winley nga residente raw sad sa naasing lugar base sa investigasyon sa Mambaling Police Station, nakadawat sila og tawag gikan sa ilang kaubanan mahitungod sa maong pagmaoy sa suspetsado nga nakamugna og trapiko sa kadalanan. Gikataho nga ang maong suspect nasuko dihang padung unta kinilabang sa pedestrian lane ug naatlan sa mga nangaging nga mga sakyanan tungod sa kahuboga ng labay kini og botelya diin naigo ang atubangan nga bildo sa usa ka multicab. May nalanggani wala kini nilapos ug wala ra naangol ang driver niini. Nasayran usab nga mistuway pa kinig labay sa uban pang mga sakyanan apan dali kining gipadakopas dali kining gidakopas sa mga kapulisan. Ang maong danyo sa multicab gibanabana nga moabot og 5,000 pesos. Sa pagkakaron gibalhog na ang maong suspetsado sa Mambaling Police Station ug mag-atubang kini og kaso nga malicious mischief. So far, mo na itong unang report sa mga Attorney Rufila. Kauban ako sa itong RMN Patrol at Speed Pilot Radyoman Jesse Sumampong. Ako sa bang inyong Radyoman Jane Gallardo, DYHP, Tatak, RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Boy Nationwide.